Do na ba'y silot nga ipahamtang ang ato ang gobyerno ngadto sa OFW nga wa nituman sa gipirmahan nga kontrata sa trabaho ngadto sa abroad? Ang tubag, yes. Under Section 145, Paragraph B sa 2016 Revised POAA Rules and Regulations. Ningon ang balaod, unjustified refusal. Buti pasabot, why igong abasihanan? Wa dayon na sa OFW ang iyang application. Wa siya ni dayon og biyahe ngadto sa abroad. Sa way igo ra yung hinungdan. Pahamtangan siya og disciplinary action. Ang unang offense, unom ka buwan nga di siya patrabahoon ngadto sa abroad. Ikaduha nga offense, usa ka tuig ngadto sa duha ka tuig di siya patrabahoon ngadto sa abroad. Ikatulo nga offense, permanent disqualification. Di na gyud tugtan nga manrabaho pa ngadto sa abroad.